maabihan tiyo. Kay naghaling pa man ko. Kanya isip ko. Ay sugba na lang dahil ibutang fuel. Ilang na may fuel na lang. Nagpait mati fuel. Fuel eh? Oo. Aw sa dahil na. Bangus man na. Aw! Aw amot. I-fuel la shell? Aw di la day. Aw nga nang nagkuha mas ng fuel. Ah. Sige, sige. Binuang dia kay motor ba sakit kan kagawa. Pakita ni mo kin. Iya anak kong gapa oh.
kita day ba? Pare, dili ba man ako kayon? O dili na. Wala lagi.